imo siyang benisyonan, tipigan nimo, i-extend pa yung kinabuhi sa daghang pagkatuigan. Madayon ang imong plano kaniya, matuman imong katuyuan plano siyang kinabuhi. Nag-ampo ko bisan nga tibok mga anak ako sa mga apo. Ang grasyas kaluwasan mag-abot sa tibok banay, tibok pamilya ni Ate Aurel. Daliwala ni nga pangitabo apan Lord, makita nila nga ikaw ang Dios maayo, na makita nila nga ikaw ang Dios nagatiman, nga wala gayon bibiya ni mitalikod kaniya. Salamat o Dios na kaninga deklarasyon imong kasidunggan may tabo mis kinabuhi Ate Aurel. Salamat sa bagong kusog sa matag adlaw, salamat sa kayuhan, salamat sa provision sa pagsangkap sa tanang pagpanginahanglan. Dalaygon ka mahan sa uli katapusan, ikaw mong simbahon, ikaw kanunang pasalamatan sa tanang butang, sa bisan pa nga umaabot pa sa mong kinabuhi, pasalamatan ka na nang daan kay matinud-an ka na Dios. Dalaygon ka, nini nga matang nga kahaponon, pasidungan ni ngalan, ulian sa tanang himaya, dumugaw pagpasalamat, alang lamang kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. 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 Petresyo te, naay kuan mo tiri o.